Mga pabuto nga nasakbit sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa pagsugat sa bag-ong tuig gipangbasa aron dili nakapuslan samtang miabot ngadto sa 13 ka mga tawo usab ang natala sa City Department nga nabutan og firecrackers. Ang exclusive report. Ingon ini ang nagriyang pabuto nga nasakmit sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office. Gihikyad kini atubangan sa watan sa kapulisan nga naglakip sa mga fountain ug ubang lehitimo unta nga firecrackers apan gisakmit tungod kay gipang display kini sa dili designated area. Apan kining mga pabuto nga dalugdog ang higpit kaayong gidili lakip na sa gipang sakmit. So mga kapuso, inaani kadaghan ang mga pabuto nga nasakmit sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nya kung ato makita gani kini ang kinadak-an nga pabuto. Gitawag nila mother of all dalugdog. Dalugdog ang tawag nini. Kaya ang iyang mga anak-anak ani kini siya. So strictly prohibited ni siya sa ato ang base no sa standard sa ato ang mga otoridad. Kauban ni Senior Superintendent Limil Obon ang hepe usab sa City Health, Dr. Realisa ug ubang mga opisyal dihang gipangbasa nila ang mga kontrabando. Gituslob nila kini sa mga baril nga adunay tubig. Motong gitong nilang extra large nga dalugdog, no? Talagang violation gyud to kay sobra-sobra ang powder niya. Imagine lang nimo ato murag upat og 5 ka granada ang size niya, no? So ang damage nga mahitabo kuan gud adto mahitabo makakos kung napabuto siya, grabe gyud. So ako gi-congratulate ang ato ang mga operatives ani nga nakuha nila ng mga oversized ng mga firecrackers. Mukabad sa 15,000 pesos ang balor sa nasakmit nga mga pabuto. Samtang maabot sa 13 ka mga nabuthan ang natala sa City Health sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa latest na mga statistics from the Lapu-Lapu City Hospital, nakakuha mi og mga naami nga 13 kabuk cases since December 24 up to January 1. Bisan pa man sa mga kaso sa nabuthan, nagmalinaw gihapon ang pagsugat sa bagong tuig. Wa usay natala ang kapulisan nga kaso sa indiscriminate firing ug ang City Health sa uban pang mga isyu sa panglawas. Gipasalamatan usab ni Mayor Pastradasa ang kapulisan sa pagpatunhay sa kalinaw. Bisag sa unsaon nato nga kampanya sa para wala mabiktima na pagud gihapon mo mga tawo nga mo insister magbutang ang ilang kaugalingon o ang nasa paligid nila sa peligro. Kami po sa Department of Health, ang amo po aning watch po during sa time nga due to kanang magpabuto daghang mo siya aso mo nang among yung gi-monitor kung nabay mga pulmonary problems. And the police were too strict na sad pod. Mas maiman sad ni noon kay para madisiplina ug maayo ang mga tao. They were really enforcing ug unsay ginadili. So ato nakita mga kapuso mo ni siya ang mga firecrackers no nga nasakmit sa atong kapulisan diri sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Unya aron di na ni siya maghatag og peligro pa sa ato ang mga kaigsuonan, ila kining gibasa o ila kining gipang guba. Mensahe niini nga dili na lang gyud mogamit og ingon ini nga matang sa pabuto. Kauban si Rinanti Quiñones, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.